Richard! Oh, Asa man ka? naakos landahan. Sabi ni siya. Noon sa mata, naglolo na po ka cellphone sa kasahipos buntag. Pagtahop din eh! Na, tuwa ko yan! Naglulo na po sa cellphone! Ugod, kayo may lingaw. Ikaw ko na may lingaw ko, hindi ba ko na maglulo cellphone, be? Hala ka be! At tabi ka! Sa taas, ginom lang. Cellphone? Sige pa kayo? Sige ya, humbuk-bukon! Lulo na po sa cellphone! Dungag ito gaw! What sabi, kay magduwa pa kami. Alibi, magduwa tanduha mi. Sige ya, sa pagdungag ya, giduwa ta! Ano? Oh, ikaw na puno kay ganiha naman ko. Oh, dili. Uy, uy, uy. Oh, ikaw na puno. Tirahin ang mga robot, ha? Hali, lingkod. Hali. Ay, sabang papabi, ha? Magduwa na taani, di ka mo trabaho. A few moments later. Asa raw itong bata akong isuguan ang balik? Nah, tuwara day, nagduwa day po cellphone day na. Ay sus, nagduwa day. Papabi. Sige, ay, kaya, ikaw kayo! Asan ka? Nakaw ko, madungag! Itong bata kang isugo, teka. Ang sama nang duwa magkakabil happy BJ? Huwag mo ko naglulo pa! Huwag mo ko nagluwa pa! Sige naman, sige, lulo ka na, may bugbuka oh! Unsay ako? Saan kita mo, sa inlan Di man gani may hatag ang cellphone kung pa maabot sa papa. Nya, ako yung pasanginlan. Kana mo ibukbuk ka pa. Sige, ako ka, Richard! Bahala ka di ay, bahala mo ng tanan. Galalis ba yung munduha eh? Tagsaan itong bunal ron. Ito, ganher ka yung isugo na pa. Tapon ka niya. Sige na kagduwa. Dali. Tugul ka lang ka. Uyok ni papoy. Tigyan mo nagpanugol siyo. Oh, unsa man? Ano pa paano dong? Alaya. Wala ba diri yan? Ni ana siya nga wa ko na siya diri ba. Ngano ba unta ya? Wala nga tigpahin ka sa utang dong ba? Nawa di siya ya diri ya. Kahapon pa to nila ko pani uli. Na? Ang mo bayad na ba unta ko? Huwag man alaman dong. Balik na nga ha? Ya, tay saya. Nara na diri yan, nara diri. Paano dito yan, itago? Karo dong? Ano nang saan ka dyan? May tubig? Abi maguna ko na limaw diri nga. Tay. Alaya, na diri sa papa. Oh! Nay mo kumpare dire. Unsa pa dai bis na unsa ni? Kuya nga. Api, magulog na yung limaw dong. Go ba? Pa, nay mo kumpare ba? Oy, pre! Saan man ka? Api man, hindi na ka mabayad, ay! Di ada yung karon kay kana mobile lagi yung manga. Dalo kasi lang karon di. Api man, magmubayad ka, muutang na bayad ka. Masa ba yung pautang nga? Nawan ako bisag piso din, pre. Ay sige na pre, bisag bugas lang ba? Kita. Na? Yung bugas pre, tunga na lagi sa salmon gani. Ay, daghang bugas nito pero pa man na ani. Ay, daghan daw, pero di po na mo lagi. Ano ba pre? Pa, hiraman lang ko kaha pre. Nah, kaha na po. Wap abayanan nimo na uling kaldero pre. Kadto kag-amo nang dungagon nga amo na sa ngagon kay kaha na mo gigamit dire. Yun sa dung kaha sa mga Nahala. Mangayon na lang kong kamunggay kay maglihaw na lang kong manok. si manok. Ano kay manok eh? Na bantay gilit ano po tong akong manok nga to pre na. Di na po to ako ah. Kamunggay sige pre. Kuhalan dia pre. Napabadag madagino dia. Ah sige pre. Ang sabi ni itong kamunggay ni pre.
Parang may sakit ng tipos. Kuha na ang bubudira yan. Mangayo nga. Daghan bang reklamo? Ano mo kagreklamo ng paka kay? Kuha lang ko niya. So, ito pagkaon na nga puro manikahoy. Tutang igit naghana kagreklamo. Ikaw pa mga ayaw daghang kay kagreklamo. Paano ba kasi nyo ha? Sige na ka pangayo. Kamu na manghatag na kagaw-yaw. Patay pa, gibalik pa. Noon sana naman gibali pre, wala bimili ka mong dira. Aw, wala din mo laing kamunggay pre. Pagtanong! Pagtanong! Ta, mirisi. Ganun pre. Salamat pre! Salamat! Anak balik! Yo, what's up mga pare koy? Shout out dito mga pare koy. Mga kilocorn o mga lugarts. So, what's up, Ano mga itawag ya? lugarts? Lugarts na itawag ya ha. So, una i-shout out daw. Shout out tayo sa kumisis nga nanload karon. Ano pa load din? Uwi ka na din ako galit. Kasi wag ka na magalit. Shout out po ni Bibi Princess Mia ug ni Mama Magpapadya sa Tiki ug sa side sa mama pa. Mama Raday way papa sa Botswan ug sa akong mga kaigsunan nas lagi. Shout out yung tanan. Og una shout out ato natanaw ta sa Facebook. Shout out ni Imi Goria Polistico, ako aning classmate sa orang mga koy pag elementary. Shout out sa Imi. Ni Aiza Zay Kia, shout out. Liza Makahipay ug ni Christine Mays. Suro ba pangalan niyo eh? Di ba Luis? Pangadi na siya. Og ni Kiranti Alarcio Jansel, shout out. Og ni Linis Ranan, shout out. Joshmar Katagan Yunis, shout out. Og ni Junjun Banga. So ang nakadaog day sa atong pag-giveaway nga load, sponsored by Factor Dot kanina. Pala ko subscribe ni Factor Dot og mao ni ang nakadaog dakbok. So ikaw Chad, shout out pod. So guys, So guys, yellow corn. Balik. So hello mga ka-yellow corns, yung shout out na tanaw ni. Una na ko shout out si Mary Grace Gomolo, ni Mary Joy Gomolo, og ni Jonah Mungado, ni Cyril Traviro og sa ilang channel nga Puchi Tabines. Ni Nindot kay gagtaw mga pre bago to pre. channel na ko ni guys, nakabot kog 2K mga ka-yellow corn day. Shout out ni Alito Abisyar, Jeffrey Relampagos, Marilo Mahinay, Aubas Mahikusog. Ano to guys? Wala na tawa. Ikaw Lagarts. So, what's up mga kalogard? So, shout out sa akong uyab dahil higinan lo. Ay, shout out ni Marby Gamulo. Ay. Shout out si Mote. Shout out ni Alona Nova Milyehor Karamugan, Melvin Sagom, ni Kapay day. Og sa Athena Wolf Alpha, shout out nimo Paulo Gabriel Limit, Arlene Alcala, Fanny sa Sumbelin, Edison De La Cruz, Marlon Canovas, Jay Samante Channel, Tata TV Vlog og Arnel Layoge, Alan Barbas mora. So guys, sa wala magpa-shoutout, wala ma-shoutout, ay mo gawag pag-asa kay daghan kay kog screenshot na, happy na ako ma-full storage. Daghan may kayo. Og sa viewers dahil nato sa YouTube, pasensya na mga pre kay wala dilo ko maka-screenshot kay kanang naka-off ang comments mong god, gi-off ni YouTube kay tungod lagi kay naay minor. Dili naman ni minor, tiguang naman ni bata. Pag gamay lang. Labi sa paong YouTube. See guys, guys, shoutout din sa akong TikTok no. Ang sa TikTok nimo. Richard Alagyamon guys. Og ako ang TikTok pod guys, palog og follow Dodong TV channel nya. Palog og share nga video mga pre kay para makadaog mo load ba. Na may pantanaw na mo ko. Sponsored by Factor Dot, palog og subscribe. Wala na pare ko, ang mga ka-yellow corn. Okay, shout out ni. Shoutout si Ma'am Nisa. Congrats. Tapos ni Dudong Warren o Grinday ba siya o sa tanang classmate na ako guys. What's up mga ka? What's up mga ka-rainbow? Kumao na. Unsa pa dain? At Team Impod, Yaurel. Shoutout ni Kate Jokoy. Maro ta mga pre kay, babay na mga pre kay. Shout out si mo. Palog og share mga pre kay and subscribe sa isig channel na mo. Shout out ni Bibi Mia guys. Shout out sa mga samong kan. Subscribe na nila mga pre kay. Richard Dalag niya, Kintoy Abangin TV. niyo ang video guys, kay naabot ko sa akong challenge nga. Oh, shout out si Bibi Mia guys. Shout out si Bibi Mia. Mga pon. Tama pre kay, palog og share. Bye-bye. Takpit. Bye-bye na mga pare ko. Bye-bye.